Okay guys, dinhi nato ron i-held ang ato ang baptism dinhi sa Isla Pilipina, Isla Paraiso Resort sa Candagsaw, Olanggo. Okay? Indot kay nga lugar guys. Welcome to Don't forget to like, subscribe, hit the bell for more updates. Hello guys. Daghang salamat sa Ginoo nga nanay ni dawat sa bautismo karon dito sa isla. Probably natay mga 9 to 10 souls mabautismo na to. Glory and honor belongs to our Lord God Jesus. See you there guys ha. Tayo pakita dito. Okay guys, salamat sa Ginoo naabot na karon diri sa Isla Paraiso sa Olanggo nga asa ni lugar tay? Candagsaw. Candagsaw Isla Paraiso. So, ang nahitabo diri guys, nindot kayo ang lugar. Ma-relax mo nga rin. Oo na, may 20 pesos ang entrance. Okay guys, kabalo mo guys ug unsay Kung itong mga kuyo bro no? Si Ray Plumbing Services ug si Dodong water filling station. Og si Hello guys. Binjax og si The Pilgrims Channel. Hello guys. Don't forget to subscribe to Limwell Create channel. And Pilgrims channel. Okay guys, dinhi nato ron i-held ang ato ang baptism dinhi sa Isla Pilipina, Isla Paraiso Resort sa Candagsaw, Olanggo. Okay? Indot kay nga lugar guys.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord, sa pagkakamali mo, Ginoo. Tunay na ika'y walang kapulilan. Tunay na ika'y di magbabago. Kabuti ang Diyos sa akin ay nagmamahal. Sa pinupuri, sinasamba kita. dakilang Diyos, Ang Diyos ay Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di magbabago. Kay buti ng Diyos. Lord Jesus. Akin ay nagmamahal. kay buti ng Diyos na sa akin ay nagmamahal. Kay buti ng Diyos na sa atin ay nagmamahal. Usap siya palakpak. Alam sa Ginoo. Hallelujah. Kung ihatag sa pastoran mo ang mga pagampuan ng sa Pag. Kanimukat Malayalang magkakatupong sabog. Natusukan ngayang pasinundan ka. Hangtod may kinabuhi, hangtod may gusto, hangtod may ginhawa. Sa gabi ko mayayain ka, iiyak ang kasing ko. Mayamon ka o kalagaran ko. Amat ko, Lord! hangtod may gusto, may gininhawa. Sa gabi ko himayain, iiyak sa kasing ko. Payawon ka o alagaran ko. Hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, may ginhawa. Sa kabil ko himayaon ka, hangtod niya ka. Sa kasing ko, payawon ka o alagaran ko. Hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may ginhawa. Sa kabil ko himayaon ka. Amen! Lord! Oh, yes, Lord! Yes, Jesus! Hallelujah! Walay sama, kanimo Kagaran! walay alam magkatupong sa tawag nimo kaniya pinagi sa otoridad
Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Salamat Lord God. So kapag magbalik. Oh God. Lord, salamat God. Kaya Ginoo nga tumog Ginoo. Yes, Lord, tapos mo Ginoo sa amo Ginoo nga ihimo Ginoo nga giningtanan Ginoo alam Ginoo sa imong himaya Lord Jesus. Nakita nimo ang amo Ginoo nga kinabuhi Ginoo. Nakita nimo Lord Jesus ang mga kasing-kasing Bidawat karon kanimo Lord Jesus. Lord, thank you kami Lord. Ikaw Ginoo ang protekta sila ang mga kinabuhi. Sila Ginoo, usa na Ginoo ang bilong Ginoo sa imong kingdom Lord Jesus. Lord, nagahangyo kami sa tanang mga katawhan karon niya karon dinhi. Bidawat kanimo mahal. Lord, ang imong protection Ginoo. Magkauban sila kinabuhi sa matag adlaw. Tabangi sila kasi sila